Te. Nag-G's. Oh, may kutsinta? Eh, urot na. Urot na. Kani tagpila? Kani? Di kaning unsa na? Ah, kani 20, tulos pinta. Tulos kwinta. 30 ka. Ang bingka nimo, te? Pinta lang ako. 4 ka ban, 4 ban. Bingka 50 gyapon ka. Kada adlaw ra mo. Kani na, te. Tulos kwinta usa si kwinta. Ha? Si kwinta ning unsay tawag kani? Okay. Oh. Tulo. Tulo lang. Oh, tulo. Uy, kamay imo? O kinamayan? Ang Ha? Kani na ni kamay. kana nay kamay. O kani wala. Ang kinilaw kani. Duha lang nya out pwede sagol ana. Nya kuan pod Bitos. Aw, masi pila ba? 100. May pakapin. Ay, dili man ako agi tungtong. Du, tulo. Unom. Siya. Ko, Ulo ana. 150. O, biko, 150. 50 ra. Para eskwela. Okay ra biko. Nasa ko'y, ay, nako'y na. Ah, unsa imong budbud? Pilit. Kani, dukot man ni. Nga di gagmay, 20. Unsa ning budbud man ni? Dukot sa pilit. Ha? Dukot na. Pilit. Ah, dokot sa pilit. Oh, kani siya dili dukot. Tagpila pod? 50 na lima. Pila ka buo? Si Queen. 100. 300 tanan? Oh, pila imo na? Dukot sa pilit. Kuha na ngay. Usa lang, te, para mga 200. 50 ra naga. Oo. Pila naga para eskwelahan ka. Pila naga kay. Usa ra ba yan ang likas? Pila na yun na poto, te? Ah, 20. Tulos kwinta. Pilit eh. Ang imo sunod tanan 200. Oh, 200. Ang imo inday kay 300.